silyuhan. Then lagi sa kinsa nga makabukas nini kundi ang ato lamang at Ginoo. Ang iyong kaliruan. Matahong nawalay sama ang langit, uloy anan nga wala pa'y. Ang balaang kasulatan nagaingon dinhi sa 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 51 hangtod sa 54 nagaingon, ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usap. Sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog sa katapusang trumpita, kay ang trumpita pagatugos, ug ang mga patay pagabanhawon, nga may mga lawas nga dili na madunot, o kita mga usap. Kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot, o kining lawas nga mamatay ra pagailisan unyag dili na mamatay. Mamauli na kitang tanan. Masakit ang sugilanon sa pinili, bisan ang imong igsuon magabudhi. Ay ang kinabuhi nga walay katapusan maunay magahari. Subusa sa karon nga buntag sa karon nga hapon atong itugyan ang iyang patay nga lawas diha sa kamot sa Ginoo. Ug siya magaprevailin dinhi o magapaabot sa pagbalik sa Ginoo. Tungod sa dakong agugma sa Dios sa kay Brother Alexander Wadi, iyang gitugutan sa pagpahulay pinaagi sa kamatayon, tungod kay ang abog magabalik sa abog, ang yuta magabalik sa yuta. Uban sa kasiguruhan nga pagbalik sa Ginoo, na kining lawas nga mamatay pag-ilisan sa Dios sa lawas nga dili na mamatay, o kining lawas nga madunot ilisan sa Dios sa lawas nga dili na madunot. Uban sa paglaom sa pagbalik sa Ginoo, nabalik kaniya ang kinabuhi nga walay katapusan, ug siya makikuban sa Dios sa wala nay katapusan. Akong ginahangyo nga magtindog alang sa pagampo. Apan salig lang sa sanya, dili pagyasun, bisan mamatay adunay kinabuhi dayon. Si Jesus mo balin na gayon, ang panahon nagpailara kini matud, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, o sa langit mamauli na kitang tanan. Bisan sa paglutos ayaw lang kabalaka, kay ang tipiganan sa pinili na andam na. Si Jesus mo balik na gayon. Ako nga ministro sa mayong balita, ako ipataas ang akong makamot simbolo sa kamot ni Ginoong Hesus, nga maoy magapanalangin uban sa iyang pamilya, asamtang sila usab magapabili nining kalibutan, magkinabuhi uban kanimo, ikaw magagiya o magahatag kanilang buhi nga paglaom, at dili mao kini ang katapusan nga ilang makita ang ilang mahal sa kinabuhi.
apan ila ka kini makita sa panahon ikaw magpadayag niining kalibutan. Ikaw usa magabantay sini nga lawas, samtang amo kining ipigabili niini nga dapit. Imong ilikaw gikan sa dautan nga mga tao, sa dautan nga espiritu, nga magapabilin siya na sa panahon nga ikaw magpadayag ning kalibutan, usa niining luknganan nga imong pagabuksan, ug siya magabangon, ug ikaw iyang makita, ug magakalipay uban kanimo sa wala nay katapusan. Among itugyan iyang lawas diha sa imong makamot, ug niini nga lubnganan nga sa diin magapabilin siya hangtod sa pagbalik sa among Ginoo. Salamat nga ikaw magatubag sa among mga pag-ampo, among lauman madawat kining tanan tuod lamang sa gahom ug pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, ug sa langit mamauli na kita sa Jesus mubaling na gayon. Ang panahon na bahilang aking ni matuon, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, ug sa langit mamauli na kitang tanan. Kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, ug sa langit mamauli na kitang tanan. Ug sa langit mamauli na kitang tanan.